makanaog sa Temporary Restraining Order kon TRO gikan sa korte pagpugong sa implementasyon sa 2020 annual budget, maoy rason nga temporaryong nahunong ang batakang serbisyo sa Kapitolyo Provincial alang sa katawhan. Ug lakip nga naapektuhan niini ang scholar ko ni Bambi kon IKNB program. Matod ni Jera Luz Silos, IKNB head, nga apektado ang mga pagproseso sa educational assistance alang sa mga benepisyaryo niini. Yes, affected gid ta. Affected ang programa ni Gov sa scholarship sa edukasyon. Kay ang main gid baya na output aning scholarship program ni Gov Bambi na IKNB is to extend educational assistance sa mga beneficiaries. So with this TRO, stop sa gid ato ang processing gyud. Like ato na atagi pang process na educational assistance diuli sa amo kay di palagi ma-process. So sa inana na pagi makita nato na affected yun ang programa ni Gov sa edukasyon, apektado ang pag-process sa educational assistance sa mga bata, estudyante. Gipasabot sab niini nga igo lamang nila gidawat ang mga requirements sa mga benepisyaryo o gipasabot sa sitwasyon mahitungod sa kasamtangang giatubang sa Kapitolyo Provincial. Sa pagdawat namo sa requirements, amo gyud ang sila ni pasabot na mga langga kana amo ning dawaton, pero di pa mi kabalo unsay mahitabuan ni after July 20 kay sa pagkakaron under TRO ang budget sa scholarship, under TRO ang budget sa Kapitolyo. So magpaabot lang gyud ta unsay update ani after July 20. Then gladly sila po disabot ra pod sila. Sa mukabat 27 ka mga chapters, 9 pa lamang niini ang hapit ng mahuman sa renewal process. Ug bahin sa pagdawat sa mga aplikante, mahimo ra nilang makita kung pila ka bagong scholar ang posibleng pagadawaton human makumpleto ang renewal process. Ako si Lambo Raymark Simanya alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.